Pugi. Kinuha eh. Gaga. Gaga. Hi guys, may gabi. Laro no kay Manong na puning basket. So wala mga kauban no. Abi na kog makadaog na meron. Hindi rin mo. Hindi na ano pag-vlog. Akong pagto, hoy paminaw ba? Ako pagto, kauban ako si Iman, si Gaga, Janjan ya, si King Effort, si Romel ya ako. Abi na kog magbuwag taron ba? Daog ya. Kaya brad, nasa tuwa ang duha ang malas. Pero Dapat man ni mga vlog ni. ha? Dapat daog na taron. Tabla din, Ha? tabla. Daog taron. Eh paglas kay tablam to. Oh, hindi ko sa. Karon murag kano sa kanang puto lang sumpa. Pero paningaw na mo ron nga makadaog mi. Kung makadaog. So ato na mi biyahen mi guys. Abot na mi guys. Di na lagi kung sukoy mo video lagi. Yung mga pilit ah. Diba? Sila kay nagdinasti. Kita kay Watay lingga. Watay Ilongga na dire. Dita dito. Ano nagbasket. So, wa mo kay brief. Tinuod ako nagpatian yo kay brief. Naay, nabalay. Nice throw dalo. Nice throw, nice throw. Ano? Nice throw. Higot ay ito lubot na. Buwang. Igdagan na, igdagan na dal. Ano wala mo nagminasti ron? Ako na ilongga. Importante yung sinugga. Mas natasing ko din. Ako na ilongga. Kita si Lungga. Kato rin, bisag asa basta kuyog tang duha. Naraw, MVP guys. Grabe. Unsa to? Nakadaog lagi. Sa mga hindi malas yan. Si Maritan. Kita dili kita. Puasa to ah. Foto lang sumpa. Tungod na niyo. Ano to? Naglisod ka tungod. Baloy. Okay ra kay nindot man no. Nindot gwapo sa. Gwapo. Pogi. Kapuyan. Sunong puna. Kondisyon pa ka. Hindi ka marunong score. Oh, gitu sa sila ra mo score sila ra. Kondisyon pa man kay mong kauban no. Oy. Uli na tayo, ingon Ryan. Ga. Uli na tayo, ingon Ryan. Never surrender. Never quit, never surrender. Dua last game. Igbalik ka mo rin tawag kita over. Asa? O may pod ra. Drinks na tayo. Luwi antik. Oh, si Tujis. Screen time ano? Isa. Lo. Gaga! Zero nga nakadaog may dako kay katawa. Pero pag last nagyaw-yaw ni. Dito eh. No. Sige lang alam na ang duwa. Buka kay Jiro ako sukim layat. Murag andi yung may. Andi gimay. Hindi ka na. Ay, sa vlog din. Basta bahinon guys. Pwede. Gamay na lang ang kwarta. Dito na kayo bahinon. Gusto mo na ikaw na. Titiyo ni. Ano, tagpila ka? 30. 30. 30 ka. Pwede lang ko ah. Sige lang, pangayo banga ka. Man na gani. Layat tira rin. Wee! Nga! Sige, salamat kayo. Amping mo, bye-bye. Nakadaog na dyan, guys. Ito, asumalo. So, natadali lang high scope, no? Na idol rin. Ang manta. Hapon, may wala pa may kaon. Barbecue, ng masala. Jumper, noodles. So, asa, bukdol?
Nabakas teritoryo ako. Sorry dul. Ako din lagi sorry. Kaya, So, masaya guys. Tantapusan guys no niya. Kita punta yung balik sunod. Nandito susunod din ngayon. Ganoy TV. Anay out. See you.